Ano si video? Asa-asa ka pa dong lagi? Lasa ganin ako tuon. Kay na ako ni Vlog ka? vlog niya asa plaza pila may plates kuan. Ay, mga hybrid eh. Bro, nabig ko na lang. Sige na doon. Adlawan man, nupi man ko nya karon nag-drive mo kog habal-habal. Di buklit jud kanir sa kuaron. Ate, sige na yun. Nabig ko pa. Doon na kay Plaza. Aw, noon sa kayo nya agmaminyo kag Amerikano. Ay, hindi na ibuha. Dako nakagibayad sa kuha ha. Natay Sunod mo kayo. sakay ka ha. Okay. Muni si Bultra mga kabats. Ay, vlog. Ang amigo nga pinakagwapa sa Bugo City, Miss Bulta, Miss Universe 2020. Ambra. Tay, binari apil ko kag Miss Universe tay. Tay, apil kag Miss Universe tay. Pinood na tay. Ha? Apil kag Miss Universe. Namin nagsulti na ako, apil kag Miss Universe ba? Atay. Lagi. Okay mga kabatsa, maranira na kung bagong asawa. Wow. Ari agi oh. Ayo kay traffic ta diri tagin rin. Sama kayo. Tagin kay. Vlog din ka. Ano na dia? Ako mag-i-post sa YouTube. Tanawa niya sa kuan na Tita Bats Vlog ba, tanawa niya sa YouTube. Subscribe niya, i-follow niya ang Facebook page. Ay, para balik-break ako motor ko pala. $120 ang kurbada. 200 ang speedometers. 200 ang kurbada, 120 ang highway. Ay, absent na sa motor ha. Sa pula. Isa may uyap ni Morgan, utana ko niyo ba? Isa may uyap ni Morgan. Amo ko nabalitaan nga nana kuno kay kaipon-ipon. Ha? Nana kuno kay kaipon-ipon ron laki ron. Tingon. Mga amiga ni mo nga mga bayot nga amiga no ba? Tinuod na kay kaipon-ipon nga mga laki. Ikat lagi mo. Okay na? Iya. Okay na. Ha? Okay na. Taon-taon na. Tinuod na kay kaipon ron. Oo. O ba? Pero ulian naman. Ipla-ila din ako ni. Ako si Tata Bats. Ako si Tata Bats, alias Tita Bats. Sa tilod anay. Bats, kanang Bats, ako na kanang Bats, kanang Tita, mao ni si Tita. Mao ni si Tita Bats. For short, Tata Bats ko. Kini Tita Bats. Nana ko nun sa kay bunipon laki ron ninyo na ko ni sa. Aplasa ka? Kadun na mag-aaral ng RP. Ato mo ko sang ako ang gitrabahoan gud. Hindi na magtrabaho sa ano, barber shop. Oo. Hindi lang. Thanks. Ari ra ka asa ka manago sa burger? Masa balik ka mo. Thank you very much. Bye-bye, darling. See you next year. Ayok. Ayok. Plate ni mo oy. Ay, Ara na ka diha. Ano maglakaw ba maga? Kung wala ka masakay diri, adol na lang. Sige. Goodbye. Bulka. Naman kay Pono. Ayaw di kalimot mag-subscribe sa YouTube channel lang mo ha. Salamat nana. Kasi mo YouTube channel. Tita Bats. Tita Bats. Tita Space na Bats ha. Bats nga Batman na BTS. Sure. Sige nga sa mangga. Hadlo ka makita nga makig-date ka sa Muyab. Bantalan lagi ko. Bantalan ka? Oo.
Ah, sakay na lang mo diri balik ko kay pantalan mo diri ka dai. Kung kamsulti nga pantalan ka oy. Wow ko nimo ay. Ay, Kita ikaw, man, hindi kita. na mo ko maningil og plate ko. Saan ka basta subscribe, di na maningil og plate. Wow! Wow. Why, joke, Rotoy. Kung ka na pagpilihon, kunti ka nga. Ikaw, good si Kwan, si Tita Bats. At ako naman si Tito Bats. Oh, ano, nakata mga pansa na makpako. Batay, kalimutan i-share niya mga video ha. Bulta. Muna si Bulta. Ay, kalimut Tita pag-share. Tata Bat. Ayo, tata. Kaya ako man ang Facebook Tita. page ang tata, Bats. Tita Jod. Tita, yun, tita niya, space na din, Bats. Bats Tita nga. Space. Nice space. Nice space. Search ka, tita. Nga, Space. space na mo. Oh. Bats, BTS, batita nga, Bats, BTS. Asa man ka nagtrabaho? Dili, si side? Asa man nakita? Kari lang ka? Hilbay! Oy, nakita na yung bari day. Wang. Asa mo na nagbaton mo sa dirigod sa kawagod. Asa ka Amani dong? mo mga kabats. Asa rin mo dong? Asa ko mo? Ha? May taglaki. Ay, okay kayo. Wapa di mo maminyo. Uy ko dong, mag-inom dong, libre ako dong. Abi mo kog mga minyo, mga minyo Uy mo ko eh. dong. Tagay mo dong. Basta ka, uy. Asa mag-inom ko, banga mo. Kasalan ta mo. Lagi asa man mo. Kasalan mo ba kay apas ko? Librihan na sa bulta. Kay wapay pension. Sige bulta, masama na to ha. Halo. Asa mo din? Live mo. Ang wig ba ba? Tuwa ditong wake dito eh, langga. Basta ay kalimot sa YouTube channel ha, Tita Bats Vlog. Ha? Tita Bats. Ah, sige lang, kaya makita ra kan dito no, klaro kayo yung face no. Uy! Nga, asa man yung going ron? Ay, nasa baka. Punta pa doon. Ito, doon sa akong barbecue na eh. Apasa lang to ninyo? Apasa lang to ninyo. Ah. Yan. Ano to dito sa Bergyuhan? Asa man yung going ron? Tagay? Wa oy, ay kasayo magtagay Ah, mo lagi, wapi pamahoy. Tagay dayon, kapuya. Foto ra bitaw. Ari sa ko dito ha? Mar, ang wig nimo basta tuwara ra to dito sa bay. Akong gilabhan. Okay kayo? Okay. Kiss sabi kiss. Kiss ba? Kiss chok chok. Chok ngom. Padong na ako sa barber nga akong gitrabahoan mga kabats. Padong ko sa akong giworkan. Ano yung libangan mga kabats? Tako! Yeah, kasan dito ko nagtrabaho. Baka na ko diri. Ug asa jud ko ani ron ga work. Hello. Kalau nabli na dia. Yan abot na juga. Abot na juga diri mga kabat sa ako ang workan ug asa ko dapit man nag-work. Habawa na gid niyo diri ko dapit ang mga kabat so nag-work.
Abot na ko diri akong giworkan mga kabats. Welcome sa akong gitrabahoan. Mao ni sila akong mga kauban. Buat pa ka siyal. Buat pa ka. Oh, nanay ka bubuhat. Wala lang mo. Mao ni diri ang barbershop. Oy, makaligo rin yung baguhan oy. Kasi Valentine ba na? Unsa? Ay, natuog pa ko ganina eh. Kabantay mo pag agi nimo na. Kamat mo no. Nasa up dan tayo. Sarado din lagi nang hilom lang. Mapa rin pag-abot na eh. Mao din niya akong mga kauban, mao gini sa tinuod, mao gini ako trabaho diri gid. Mga bats, nararadyo ko diri sa kuwanon sa barberuan na mo ni akong trabaho diri gid. Yung ganito sa itong langog na kuwan. Nga katong usa, sa Lebron na sa Lebron niya, nas luyo sa Lebron eh. Oh, may Lebron. Si Lebron. Lebron James. Di ba daw sa kapisong mo? Wow. Lagi. Pero na may sugat doon nila. Nalaman, ang tubig lang. Next day ka. Tubig lang sa buwan. Sige, kuwan mo. Ilit-ilit. Agad na Ako pa sa inyo lang. Mga kabats, kung di sa dito wala pa makasubscribe sa mga YouTube channel, please subscribe na mo niya. Huwag makalimot sa pag-like, comment, at share. Yeah, pag-follow lang mo sa mga Facebook page. Mga na akong trabahoan diri, Real Barbershop na ako diri ga-work. Kuha na ko diri, 5 years na ko. Mag 5 years na ko diri nga 5 years na ko diri nga nag-agwantas las kuha. Usay mo duty, usay dili kay lagi. Busy lagi kung may sa vlog. Maaor ko ang gihangyo sa inyo ha. Kung kaysa tayo wala pa makasubscribe sa mga YouTube channel, please subscribe na mo. Huwag kalimut sa pag-share YouTube channel. Salamat sa inyo ha mga kabats kay wala na kayo may content karon nga nakuhan ka, wala lang mga vlog kada Sabado man dato pero kada Sabado may vlog pero karon wala na kay busy ang mga kauban. Wala pang palito ba? Busy sa damo mga kauban kay mga estudyante may abot ang mga kauban niya. Ako rin maestro doon eh. Ang mga kauban busy sa module niya, hapit na sa face to face niya. Busy sila kada Sabado pero palitungutan gyapon ako nga akong kauban, mahapil gyapon ako sa vlog. Kada Sabado bisag mubo lang amo ang ma-upload at least na ang makita sa mga vlog. Nakaroon na ako ron sa akong giworkan. Muna ako mga kauban eh. Mga gwapo kasaran. Pero ako mo pinakagwapo diri. Pait sir, pait. Kung katong nagkaliko no, tapi ang katong baba.